Nang libawt akong mga balhibo, samtang nagbasa sa usa ka sugilanon, nga naguluhan agta, og dili nato dugay-dugayon, pasugdan na nako, sa barangay Tag-Amakan, gabii naapan si Poping, nagpabilin gihapon sa kusina, naghulat sa pag-uli sa iyang bana, nga si Dong Ogor. Ang kalibutan sa gawas naghilom, apan ang iyang pagbati nagbagting og kabalaka. Sakalit lang, nakadungog siya og luspad nga tunob gikan sa lasang. Dili normal, dili tawo. Ang mga ironing siyagit og hinay, dayon nanago ilawom sa balay. Ang suga sa lampara mikidlap, ug ang kahayag sa bulan nawala sa panganod. Sa kadungan niini, usa ka tingog ang nadungog ni Poping, tingog nga lawom, bugat, ug nagkatawa sa kasakit. Dili pa man niya nakita, nasayod siya. Ang agta naa sa ilang palibot. Pagkaugma, gikumos sa kahadlok, ang tibuok barangay human nakit-an si Dong Ogor sa daplin sa sapa. Naghilak og nagtaklob sa iyang panapton. Ang mga silingan nangutana kung unsay nahitabo, apan si Dong Ogor dili makasulti, nagkulob lang og gunit sa iyang itlog. Sa kadugayan, gisultihan si Poping nga ang agta ang mitila. Nasuko kay gipanghilabot ni Dong Ogor ang tanom nga balaan sa lasang. Gitilaan sa agta ang itlog ni Dong Ogor. Nang hilabot man sa tinanom sa agta nga may tiputi,